Damgo kong mahimong librarian. Damgo kong mahimong librarian. Bisan tulog sayo pa lang sa buntag, gusto na kong mabasa og libro. Mahimo kining pataw-tawran kay sayod kong daghan pud ninyo ang naginaminam og dugang kaalam. Unahon ta mo og abi-abi og tultulan sa mga hutong iskina di nahimutang ang mga librong inyong gipangita og angay subayon. Ay, tuwa dito katong manunulat na miulagway sa kondisyon natong ginsakpan. Kung nganong natanggungtang sa magbarkong napagngan, isip katilingban. Barutos mga tunto. Tuwa po dito sa pikasiskina katong henyo nga mipasabot ka nato sa dagan sa patigayon. Sa ekonomiya o makinarya kansang gasolina, singot sa kinabag-an. Liko lang gamay sa tuo, hikaplagan mo ang baga kaayong libro kabahin sa kinabuhi sa diktadorya. Dito sa katapusang tulo ka chapter, nimo mabasa ang sinugdanan sa iyang pagkapukan. Sa wala, ikaupat na kanto, ang kasaysayan ta isip nasod. Mahimong laktawan ang mga pahina na nagpakita sa matuod kung unsa kita sa mata sa mga langyaw. Unggoy ta. Unggoy ta. Dunay hulagway ni ana sa tungatungang bahin kung hain gisuksok ang makaraang litrato. Nan, karun nga nahinahilom na mo o sa tagsa-tagsa ninyong lamisa o misugod ng kamang sa inyong mga libro, mahimo na pod kong magbasa o gakuha. Libro kini sa balak. Kabahin sa dahon nga nahulog sa hilom. Ug ngit-ngit nga lasang. Nitugpa kini sa kasabutan. Mansyado kini sa usa ka tipasi sa dugo nga gisawilik ni adtong naing-an na sundalo sa katawhan.